Salmo responsoryo, ikanapulog pito nga Domingo sa tuig, Year B. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultihas sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginlan sila sa imong gahom. Ang kamot sa maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo, ug gihatagan mo sila sa ilang kalan-on sa husto nga panahon. Gibukhad mo ang imong kamot, ug gitagbaw mo ang tinguha sa tanang buhit. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato, iyang gitagbaw ang tanan nato mga kinahanglan. Ang Ginoo mataro diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo
mahadol sa tanan nga nagsangpit kaniya. Sa tanan nga nagsangpit kaniya diha sa kamaturan. Ang kamot sa